Hello mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi kanatong tanano, kumusta? Ug karon na atong ipadayon ang laing sumpay ng sugilanon o sa dili pa. Ako masahon ni nag-comment si Chiri Montino. Idol, thank you. Salamat kayo no sa pagpaminaw no. Chiri Montino ug kang Noel Mangikis. Salamat sir, always kayo ko naminaw sa imong drama. Salamat kayo, more upload. Thank you kayo no sa pagpaminaw no. Chiri Montino sa pagpaminaw sa mga sugilanon nagikan sa aming drama. Salamat kayo no. O shout out dai ko no kang Ami Alexander from Atlanta, Georgia ug kang James Sabero ug sa tanan nga sunod aning dramahan no. Shout out niyo yung tanan. Thank you kayo ug ayaw dai kalimot no sa pag-subscribe sa akong YouTube channel para ma-notify ninyo kung ako'y bagong i-upload no nga mga sumpay nga sugilanon. Ug karon dito maglangan ni ang laing sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Generica Bidad. Ako ka lang, part 19. Kay baw ka? Moingon tingali mo nga nabuang nako sa akong gugma sa akong bana. Pero ang tinuod, malipay na lang ko nga maghandom sa among kamalipayon sa una. Ug kung makita ko siya nga maayo ra ang iyang kahimtang, malipayon na sab ko. Ug nakahukom nako. Saan sa man, Ma'am Alice? Pasagdan ko na lang si Justin sa iyang gusto. May bisita. Kathy? Hello, sir! Kaila mo? Na siya magsaka sa Aloha Beach Resort. Ug siyang usa sa nagduma sa spa. Justin, nga nung ni Aka, gusto ka mukaon? Ay, tuod, ang akong therapist, si Kathy. Unsa man, gusto kag kape? Di ko magdugay, Alice. Nialang ko kay may importante kong tuyo. Kathy, pwede ba adto ka unas kawas? Sure. Ma'am Alice, mabalik lang anya ko, ha? Justin, Suod ba mo si mong therapist? adili kayo. Unsa man? Nanabi ka niya bahin sa tong sitwasyon? Bahin ako? Uwa, Justin. Personal na to kining kinabuhi. Dili na ko ni mahimong ipanabi sa uban. Maayo. Huwag salamat. Salamat gani Aka. Gusto ko kayo makiksulti ni mo. Okay. Mulahos na lang ko sa kong tuyo. Yun ni mo karam. Unsa man ka na? Niya ako kay makiksabot ko ni mga ipaanular na nga tukasan. Unsa? Ay kabalakas gustuhan. Ako na bahala ini. Justin. Wanay kapuslanan ng atong kaminyoon, Alice. Nakasaan ako ni mo. Nakasa sa ka na ako. Gawas pa. Wala ko'y pagbati para ni mo. Wala ko'y bisang gamay na lang gugma ni mo, Alex. Sorry, naiba akong sakit ni. Pero, mauni ang kamatuuran nga ang dili ni mo mahimong usbon. Di ba sa tingali kaganahan nga magtipon gihapon ta, pero ikaw na lang ang dunay gusto, di ba? Isod kayo kung magtipon ta nga ang akong huna-huna, tuas lang yung babae. Di mara. Mao nga, pangayuon na lang ako gikan nimo nga akong kagawasan. Wanay laing padalingan kini atong relasyon. Bisan unsaon, wa na gini ugma ang atong kaminyoon. Busa, magbuwag na lang tayo nga malinaw. Justin.
Bisan unsa pa'y buhato nimo. Di na Salpahis. ko ganahan nimo. Salpahis nga may sama. Alice. Paanular lang na to kasan, okay? Magsugot kong pag-ong kinabuhi. Ingon man ko to. Dili ka magmalipayon, Justin. Kana ang ipaniguro ko. Mao nga magsabot na ta. Ha? Alice? Okay. Okay? Sa ato ba nga musugot ka na nga maana lang atong kasal? Buhian ko na ikaw, Justin. Kung mao man ka na'y makalipay, di mo nga magbuwag ta. Sige. Mao ka na itong buhaton. Dili may tabong gukdon ko pa kamo si Mara. Gipasaylo ko na kamo. Salamat. Salamat, Alex. Kung mao na, buhayan ka na. Nga ipaanular ang atong kasal. Musugot na ko nga ipaanular ang atong kasal. Pero, Pero, unsa? kinalang malimpyo na ang akong pangan sa mga tao nining atong dapit. Unsay buot ni mang ipasabot, Alice? Una ko mapirma. Kung mo pakita na si Jerome, ug mo angkon nga wa ko isa. Nga dili tinuod, nga ako siyang kapit. Unsa? Maulang ka na ang akong gusto mahitabo, Justin. Mupakita si Jerome. Ug mo angkon sa tinuod nga dili na ako siya kabit. Pangita siya. Ikaw ang gusto mo paanular sa atong kasal. Busa kinahanglan tabangan ko nimo sa pagpangita ni Jerome. Pero, imo siyang kabit. Ikaw ginang nahibaw kung hain siya karon. Mao na ka na ang akong desisyon, Justin. Unya na ko musugot nga magpaanular kita sa atong kasal. Kung mupakita na si Jerome. Panuway. Nga nung lisod-lisoron maganato ang atong kaugalingon, ha? Ang animal. Nasuko pa. Kati? Ano yung makasagawas? Nasa sud ang bana ni Ma'am Alice. Miss Justin? May untak kulatahon siyang Romero. Kinahanglan makapadayo na ta sa unahan nga wa na'y labot sa usag-usa. Mauna ka na ang akong hukom, Justin. Klaro kayo nga wa kay planong mukooperar. Nako. Unsa man niya? Anong diya mo ka, Justin? Romero. Justin. Romero. Ayaw gyud pasakit si Ate Alice, ha? Tungod kay di jud ko musugot. Romero, kalma lang. Wa man ko niya unsaa. Dili tayo, hindi jud ko musugot nga masakitan ka. Sir, naunsa di ay mo. Nahadlok na baya ko. Okay na. Umanang akong tuyo din eh. Kati, magpamasayo niya ako ni mo, ha? Unsa man iti, ha? Gibasakitan ka niya? Wa man, Romero. Okay ra ko. Ayaw kabalakan ako. Okay ra ko. Manong mi anhinam sa siya din hiti? Ginahanan jud ka nga niya masakitan? Gusto niyang ipaanular ang among kasal. Unsa? Kapag ako nag-lips good. Unya nga nang nasuko man siya. Unya na ko mo kooperar siyang gusto mahitabo. Kung mapakita pagbalik si Jerome, ug mo angkon nga dili gyud nako siya kabit. Te, unsa man si ground niya, ha? Aron maanular ang inyong kasal? Daghan ang mga rason kung gusto mayug kang mubiya sa usa ka tawo, Romero. Sus, kaayo rin yung toko ng banda, eh. Kalma lang mo. Kati. Kati, sorry. Pasaylo ang nakasaksi ka ug dili maayo sa sitwasyon na mo karon. Ay, okay lang, Ma'am Uy.
Unya, unsa may imong desisyon karon? Pangitaon si Jerome. Unsa? Siya ang sinugdanan sa tanan. O gusto ko nga limpyuhon niya ang akong pagkaasawa sa atubangan ni Justin. Una ko makigbuhag ni Justin. Ay! Justin! Nga naman gibundak man ni mo pultahan. Isapot kong naghuna-huna sa mong panagsulti ni Alice. Nga naman di ay, unsa may resulta sa iyong panagsulti? Ang gibag, di siya mo kooperar sa pagpaanal sa mong kasal. Kundi mo pakita si Jerome. Ngano nakahisgot man siya ni Jerome? Mao na nga rason. O niya na siya musugot nga iana lang ang mong kasal kon muang ko na si Jerome. Nga dili siya kabit ni Alice. Unsa? Kapanuway ba ni mong asawa, uy? Nga nawa naman lang siya mamatay sa pagka-aksidente nato. Ma'am Alice, mapauli na ko. Kati, tuamay ka magsaka sa beach house nila ni Mara, no? O sa mga nakita ni mo sa duha? Malipayon sila. Sakit alang sa mga asawa kung may baho sila nga malipayon ng ilang bana uban sa ilang kapit. Pero, ma'am, kinalang imo ng dawatuin. Gidawat ko na. Pero, sakit. Kalma lang. Kalma lang. Huwag sukod sa baos. Muabutra nila ang karma. Ug labaw pa sa imong kipati karon ang batio nila sa umaabot. Nasuko ka, Kati? Ha? Wa mamoy. Pero nagdadahalan ko sa emosyon ako ba? Nakabati magud ko sa sinultihan ni Sir Justin Good. Pasagdi na lang siya. Wa man ko'y mahimo, ana, ma'am. Kay inyo man ang away. Pero nakasaway lang ko niya. Digit siya angay panggaon. Mao na. Ambot sa ning ate, oy. Anong gahi naman ang malangkat si mong dugan si Justin, ti? Mura man nagi agkitranan nimo sa imong dugan. Matubag ra ninyo ka ng inyong mga pangutana. Kung mahigugman na sab mo. Na, ako, te, usa na gyud akong higugmaon, te. Si Carlin ra gyud. Pero kung dili gyud magkaabot, magtiguan ulit taon na lang ko. Romero, Unya, Ma'am Alice, di na lang ko magdugay, ha? Doon na pa ko'y buhaton. Na pa ko'y mga customer nga nagpaabot na ako. sige, salamat, Inday. Way sa pa yan, ma'am. Maayo pang lain tao, te. Ubati pa nimo. Ang imong bana, sus, murniyabag utok. Pasagdi lang ang una. Pasagdan lang una nato si Justin Romero. Ako na ka na siyang gitugyan sa Ginoo. Anya, sa may sunod di mong plano karon. Kinahanglan pangitaan ng imong paagi si Alice. Nga dili na kalisod-lisuron sa iyong panagpuhag. May pagkamarunong si Miss Alice na. Gigamit sa diya si Jerome. Alagot! Kalma lang. Dili na ko siya hunungan. Dapat lang. Kana, gyud. Kinahanglan matudas na ng asawa nimo. Ayaw lagi na patay-patay. Ato ni sulbaron sa legal nga paagi. Ugod sa mga paagi, ha? Urig nahulot naman ang tanang paagi. Relax na lang niya. Kaya murag, midaot na ka sa imong ka-stress. Maglagot ang kung magunahon na ng Alice. Pinsam ron. Ako na yung magsusi. Hello? Hi, Mara. Nagkadisturbo ko? Ali, sawad ka rin. Thank you. Magpamassage ka? Oo. Ikaw ako isunod, ma'am. Mahimog ako na lang unahon ni mo. Kaya doon na pa ko ilakton. Oh, sure. Sige. Unahan na lang siya, Kati. Okay. Romero,
Dawata kini. Uy, naghahanap ko ng kwarta ate. Saan man ako? Mao kinigamita aron makita nimo si Jerome. Unsa? Inahalang malimpyo ang akong pangan, Romero. Pero, wa na magudinhi ka ng Jerome, te. Pangitaas siya bisan asa. Unsa? Dali rang labangon ang Cebu. Ang iya mga kauban sa bar, nahibaw gyud ni kung hain si Jerome. Sige te. Balik ko na ako sa bar. Wa makikibuhat karon, balik ka na siya sa bar, Romero. Oo, te. Okay, mauna na lang ko ninyo. Sige, Mara. Pagpalit og mga hinuglav, ha? Okay, love. Okay. Uy, ay, Dali. Justin! Justin, ang saba. Basi mabalik si Mara. Nga ang kay kunin mo. Umiyon ako sa mga ngapil. Justin. Gitukmod kunin mo. Pinako, ganahan ka na ako. Ganahan ko ni mo, pero dili ko gustong sa'yo kong mamatay. Kung di ka magpahilot, magawas na lang ko, ha? Kati, sige na, magpahilot na. Ay! Nari ko inalimtan. Nakurat lagi mo. Wa na. Tiguang na gid ka, love. Imo day ng wallet sa ibabaw sa dresser, ha? Daan pagid ko. Nabiyaan gid na ako. Okay, mabalik na dayon ko, love. Okay. Amping. Ta. See? Happy ta masakpi eh. Kalma lang lagi, Justin. Muabot lagi taan ng bahina. Okay. Magagad ako ni mo gikan karon. Niya, tagoy. Yahweh? Yawi na sa tong sekretong abutanan. Niya sa gamayng papel ang address. Kana ba? Makaton kang mupahilo na? Magpaabot ko nimo karong gabi ang maong bahay. Okay. Hoy, ikaw dong nangita ni Jerome, no? Oo, bay, ako. Wa pa gyud mabalik si Jerome, bay. Na, malas tawa na. Nibalik tuod pero baldado na. Unsa? Di na makalakaw. Nga naman. Gipariglahan sa iyong mga atraso. Gikulatag mayo mong kabalik-bali ang bukto ng tiil. Nyahaim siya karon. Tuwa pa Cebu. Pero, dadon mo kuno to din sa iyang inahan. Sige, bay. Niyay sa kalibo. Kunaan ko pa na. Konsultihan ko ni mo kung maabot na din ka ng Jerome. Wow, kindida. Way problema. Te! Tialis! Romero, hindi ara ko. Oy, nagpasuok na sabi ka? Kumusta naman ang imong lakaw? Te, murag giswerte ta karon te. Ha? Yan naman. Mubalik na din sa atong tapit ka ng Jerome. Unsa? Kanus Romero? Kuan te! Ay, wapay pizza te, oy. Bitaw, basta di, nakasiguro ng kauban niyang macho dancer nga mubalik siya. Pero, doon na problema te. Unsa man kana? Paralyzed na sabni. Unsa? Layo-layo ra tuod sa mga silingan kining pay nga giabangan ni Justin para namo. Wa na'y makatupong sa kasalbahis ining tawhana. Ingon ini siya kahangol o babae. Di makamaong matagpaw. Pero, mao niya kung giandam nilang karma. Muhilak ka, Mara. Sama sa pagpahilak mo sa akong magwang. Oh. Wow. Kompleto sa mga butang.
nanawag si Romero. Hello? Romero, nanawag man ka? May nahitabo ba kang Ate Alice? Wa, pero doon na lang ako gustong isulti ni mo. Nagtuod kung ma-interest ka ani. Unsa ba na, ha? Dito ko sa barang gitrabuan itong Jerome. Ug naibawan ako. Nga mubalik na sila dinhing dapita. Mao ba? Pero, baldado na ko nun eh. Kung ano nakahuna-huna man sa pagpagita o balik ni Jerome? Gisugo mo kong balik niya di Alice. Gusto na siya nga malimpyo ang yangan sa mga silingan. Nga wa siya mga bit. Unsan ka siya sa pagkabaldado si Jerome? Grabe man kuno. Dili na kuno makalakaw. Wow. Dali ara ko niyang gikabaan. Sige. Ako na susihon, ha? Kuan ba? Kaning live ato ba? Naka pa sa Cebu? Oh, di apa. Ako na magsusi ini. Bye. Okay, sige. Bye. Ang kapa. Ang kapa, dili yun magsaba. May dungan. Matapok na ining dapita ang mga tao nga angay kong panimaslan sa nahitapo kang Ate Alice. Oh. Unsa gid ka di ay ang nahitabo sa salbahis na Jerome? Tubag ka ko, Jerome. Kumusta ka na? Mayong pagbuminaw sa Lex Pinoy. Oh, ako ni, si Kathy. Kumusta? Sorry ha, nga wala ko makakontak ni mo. Nabisi lang. Sure. Unsay kung ikatabang ni mo, Jerome? Tabagi ko nga, makapauli isang akong inahan. Oh, kwartang imong gikinahanglan. Pero, gusto ko nga sa hilom lang. Sure. Ako'y bahala ni mo, Jerome. Magpadako og kwarta sa imong inahan ug sugaton ta mo sa inyong pag-abot. Salamat. May isa pa yan. Bye. Ako ang angay magpasalamat ni mo, Jerome. Anilang ko sa sala magpaabot ni Romero. Romero? Romero, ikaw ba ka nang naa sa kusina? Romero? Galit ka na pahong ang suga. Romero? Ikaw ba'y nagpahong sa suga? Anino ka nang nagbarog sa putahan sa kusina? Romero? Ikaw ba ka nang nagbarog? Ngano dili ka mamutingog? Ang anino, niapadong na ako. Romero, ano bang... Ate! Ano ako may suga, ate? Alice! Ate Alice! Ate! Ate, kangit-ngit ko din sa suod, God. Kung saan mo nagubod, hindi nga ako nabati, te. Te? Te? Murdi ni maayo na. Ang plangka. Tuwara dito ang plangka. Te? Oh. Ate Alice! Ate! Ate! Nagtuguli mo, ate! Ate Alice! Ate! Wala naman niya! Ate! Ako ni! Si Romero, ha? O sinita mo din eh! Romero, kisa ka ko, tao,
Gibunalan ko. Unsa? Ate, kinalamad na ka sa ospital, te. Nagdugog mayong imo. Maayo untag na ang timanon ako sa alis. Kinahanglan mamatay na siya. Mamatay! Samok-samok na siya sa mga kinabuhi ni Justin. Busa, kinahanglan mawa na siya ni kalibutan. Tawagan ako si Justin. Hi, Miss Justin. Nga nag-out of coverage mo ng iyong phone. Ianagit ko sa mga abutanan ni Kati. Nagsiga na sa ka. Kabuti ba sabot nga? Naana si Kati sa suot. Mauna niya sinugtanan sa mong kalipay ni Kati. Gituman yun niya nga kung gisulti nga mag-abot mi rin eh. Kati? Kati? Oh, nga namingaw mo din eh. Pero, klaro kayo nga, dinhigit si Kati. Musika cute ang mga mata ni mo, Justin. Ngawa na ko dito sa bay nga imong giabangan para nako. Mauna ang gusto kong mahitabo ni mo, Justin. Pati yun taka sa kahinam. Oh, ini Bihana. Oh, may gamayng papel sa lamisa. Oh, para ako gini, niya may nga anak ko sa ibabaw. Sorry nga, wala na kong makapaabot ni mo. May nanawag na kong pasyente. Importante kayo nga matiman ko siya. I love you. Oh, nga nung wak mo siya makapaabot ako. Napadadaan na ako o kwarta sa Jerome. Kinala makapauli siya dinis among dapit. Aron mausan ako sila sa pagsilot. Sa mauna lang unya nila nga mukamang sa yuta. Oh. Hello? Salamat, Kati. Na napadaan minimum kwarta. Masapon. Wapot namin din na sa pantalan sa galas. Okay, sige. Way problema. Andaman ko kamo og lugar nga inyong kasakan. Salamat, Kati. Kalipay kong matabangan ka, Jerome. Ilang una ko, Kati. Sure. Ayaw ka pala ka. Taguan takagikan sa mga nangita ni mo, Jerome. Sige na, bye. Oh, nanawag man si Romero? Hello, Romero? Hello, Carlin. Ni ana sa misa hospital karon si Ate Alice. Nato naman, sad. May gibuhat to sa si ate sa lawas, ha? Naglas na sa siya. Awa man noon. Wa namang mugrahon na nga magkikong si Ate Alice, Carlin, good. Unya, lagi ganong naamon siya sa ospital. Gisaka og tao ang inyong bahay. Og gibudabudalan si Ate Alice og kahoy. Unsa? Pero, okay na siya. Natiman na siya sa mga doktor. Nanawag lang ko ni mo kay nakalit na ko sa nitabo ni Ate Alice. May gidudahan ka ba nga may saka o may pasakit niya ni Alice? Wa man. Pero, duha na may ang kontra diri god. Si Mara ra mag-Justin. Ako biton susihon niya. Ipablato yan sa kapulisan, ha? Aron ma-record ang maong insidente. O, Carlin. Sige na, bye. Naun sa namin tao ni si Alice, oy. Ginagtao, gumi siyang maayo. Diin ka gikan, Justin. Uy, Ngayon dili na ako makontak mo telepon na. Ngayon out of coverage ni. Diin ka man gigikan. Maimportante lang og gilakaw. Ano yan?
Kinahanglan gina ni mong i-off imong cellphone? Na, way na ko tuyo ag-off eh. Na-off lang. Day-in man lagi ka. Doon ako igipagkikitaan sa abogado. Nangonsulta na kong daan kung unsay pamaagi sa pagpaanular sa among kasal ni Alice. Sige, magpahuwayon ako, love. Dili ko lang una sultihan si Justin sa kong gibuhat ni Alice. Salamat in taon, tingal, kabatin mo na ka. Kaya, kumusta man imong pamatis lawas, ha? Sakit kayang tibok na kong kalawasan, Romero. Ate, karon ba nga nakamat mo na ka? Nahinumdum ka ba kung unsay nitabo dito sa inyo, ha? Yakin sa may nibunal ni mo, te. Ang anino. Anino? Ma'am Alice? Ma'am? Unsa may nahitabo nimo? Gitawagan ko ni Ma'am Carlene aron anhiun ka. Naunsa magyud ka? Gisak ka kung sa anino ka, te. Unsa? May gidulahan ka ba, Ma'am Alice? Ang iyang perfume. Ngano di ay ang iyong perfume, ha, Ate Alice? Pareha sa perfume ni Miss Mara. Unsa? Unsa? Mao ka na. Mao ka na ang nasimhot na ko sa dihang gibunalan ko sa maong anino. Mao ba? Sa imong unang-una, te. Si Mara yun ka, ha, ang may atake ni mo. Ang dili ko makasiguro kay ngit-ngit manggod kaayo. Napahong ang suga. Anino lang niya ang ug ang jacket nga itom ang ako nakita. Kinahanglan maklaro ni. Usi mo buhaton, Romero. Maniid sa mga panghitabo, te. Diha una ka, te, ha? Ako rin maniid nila, Romero. Ha? Mas pabor ko nga makapaniid nila kay na ako magpuyo sa ilang beach house. Ma'am, relax na lang, ha? Ayaw na lang sulti si Carlin. Sa nahitabo na ako, Romero. Naibaw na siya, te. Sorry. Si Ma'am Carlene bitaw ang nanawag na ako aron susilon ka din ni Ma'am Alice. Sultihin na lang ninyo si Carlin nga wara ni kaso. Ayaw na lang siya sultihibahin sa akong nasimhot nga pahumot ni Mara. Nga mo igigamit sa nino nga mibunal na ko og kahoy. Kinahanglan akong mahibawan. Kung si Mara pagid ang anino nga mibunal kang Ate Alice. Kinsa man ang sayo kay nanutok. Kinsa na... Pasudla ko. Hoy, Justin! Naunsa man ka? Mura ka magtulisan nga kalit lang misuhid. Kati, huwag ko makato. Gabi nga, naghuna-una ni mo. Nga nung makahuwat na ko. Nagbilin mo kong paibaw ni mo, di ba? Doon ako'y pasyente. Nanawag na ko gahapon. Iuna pa ni mong imong pasyente, kinako. Justin, relax. Makuha ra lagi nimo ang imong gusto kung makasiguro na ko sa kong bahin. Unsay buti mong ipasabot. Daga ko. Kinalang masiguro na ko ang akong future. Kasal ba ang buti mong ipasabot? Yes, darling. Kati, Sa ako nang giingon. Kinahanglang manikuro ko nga dili ko nimo biyaan. Human mo maangko ng akong pagkababae. Kati. Kuyaw kaayo kun mumabdos ko sa dili hustong oras, diba? Mga sabta ko kun nga nung medyo mahadlok pa ko nga muhatak nimo sa tanan. Ingon ini man tuod ko og kinaiya. Medyo prangka. Pero dili sad ko ubos na lang gid kaayong matang sa babae, Justin. May dungog sad ko nga akong panalipdan. Dili ko gusto nga mahimo kong inahan apan dili asawa. Kun mao ka na. Parehas mo giapas ni Mara. Kasal. Natural.
Dili man tingali lisod sabton, Justin, di ba? Ang tanang daga mangandi gid og kasal. Yes, ganahan ko nimo. Love ta ka. Pero sa ako nang giingon, kinahanglang makasiguro ko sa imong gipati para nako. Unsa may akong buhaton, ha? Aron makasiguro ka nga tininuod ning akong gibati para nimo. Gusto ko nga magpili ka. Magpili. Gusto kong magpili ka namong duha ni Mara. Unsa? Pagpili na. Ako or si Mara. Kati, Kinahanglang usa lang kakabit ang ibili nimo, Justin. Oh. Ako or si Mara. murag lisod mo nang imong gipangayo. Oh, kun mao na. Pagpabili na lang ni Mara hangtod sa hangtod. Kay ako, patyon ko na lang ning akong gibati para nimo. Oh. Makagawas ka na, Justin. Please, kalimtan na lang nato ang usap-usap. Kati, Please, gawas na. Kati. Maglikay na lang una ta sa usag-usa, Justin. Kinahanglang magsugod na og labad ang imong o, Justin. Kung mo kagat siya sa kong paon, malas siya. Nganong di man mukha sa kong nahuna si Kati. Nganong karon pa makumubati og gusto sa babae nga sama ini. Hain man kaha ni si Mara. Linda? Ipakuha na sa bandera akong bulingon nga tuas labhanan sa luyo. May kipilin siya sa layo. At tukan ako. Maayo kay paingon sa swimming pool si Mara. Naara sa planggana ang mga bulingon ni Mara. Oh, iyan ang mga sirina. Sana? Ito mga jacket. Ako nang kuhaon. Ako ning dadun sa ospital ang jacket na hinubuan ni Mara. Kaon na, Alice. Nga daw kahang nabuhi pamangko sa tanang disgrasya nga ako na sinati, no, Romero? Te. Muto na dyan ko sa panagtihon sa uban, te. Nga kung dili pa ni mo oras nga mamatay, te, pag yun na. Pero, gusto naman lang unta akong mamatay, Romero. Samot. Ikaw ni balik na sa kaana, te. Ngayon nagiluya, te. Padayon lang. Hapit na magbayad ang tanang makasasa. Karma is real, gyud, Ate Alice. Apandili gyud tingali ko nila hunungan samtang buhi pa ko, Romero. Ay, naunsa ka, Ate, oy. Ay, lagi pa nagiluya. Ma'am Alice, Ibalik yun ko. may ipakita ko nimo. Nagdakag okay, Kati? Tanawa ni Ma'am Alice, oh. Jacket nga ito. Diin man nini mo makuha. Simuta lang una. Simuta ang maong jacket, Ma'am Alice. Hain man akong jacket, Linda! Oo mo ko makabantay og jacket nga itom niya sa mga labanan nga imong gipagawas, Miss Mara. Siguro ko nga ako ginigibutan niya sa ibabaw sa panggana. Doon na ni Hood. Ma'am, wala gina itong mga jacket ang imong mga gipagawas nga bulingon. O gawas pa, unsa mas nako ang jacket nga dili man ni ako. Gusto mo yung pagtuon ako? Nagyango-ango na ako, nalimot mo sa akong gibutang, diha? Pero tinuod man ang akong gisulti, ma'am. Buset! Mara, unsa ba inyong gikagubtan din eh? Pero nasama ko mo. Ang akong itong nga jacket, nga paibabaw na ako dinis akong mga bulingon.
Nawa din eh! Kalit nawa! Sigurado bagit ka nga imong nabutang diha? Sigurado lagi ko! Biyagyan to! Pangitaatan ninyo! Litse! Yes, ma'am. Maratay pa, nga nung nagpanik mga tumod lang sa jacket. Pinanggaton ako nga jacket. O nga, nga nung natipon mo sa mga bulingon. Ipinangga lagi ito na akong maong jacket. Ako itong gigamit sa milabayng gabi eh. Unya karon nawa na hinoon. Pagkapanuway! Mara, Ma'am, unya unsa naman yun? May nahinumduman ka ba sa baho anang maong jacket? Ang iyang baho. Ang iyang pahumot. Ngano din ang maong pahumot, Ate Alice? Mao kini ang akong nasimhot sa dihang gibunalan ko sa anino o kahoy. Oh. Mao kini ang pahumot ni Miss Mara. Diba? Kisa may tagian ng jacket ngayon mong nadakat eh. Si Mara. Oh, Si Mara ang tag-iya ining maong jacket. Ug sunda ang lain pang sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Generica Bidad. Ako ka lang, o palihog dahil ko no, og subscribe sa akong YouTube channel. Daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.